Mundong nakaibot na mo diha dong. Mura mga itlog. Diha oh. Oh, na nangimo ra unod oh. Nangimo ra unod. Nah, tawa dong oh, nangimo ra unod dong. Oh, oh my god. Patay. Saan man na dong? Ay, ginawa ko. Talo pa sila. Ah. Angin sa kuanon, nagbasula lang. Ang nastro. Oh, di ba nakaibot ako duha ka buok. Nay ning gimaw ni nagkuan ra.